Yon, mayong adlaw sa inyong tanan, ako karon diri sa Samay, Balingasag, Misamis Oriental. Tungod kay gusto nako ipakita sa inyo nga naay usa ka komunidad diri sa tribo, sa tribong Higaunon. Nga grabe ka, basta ma-amaze ko sa ilang kanindot sa ilang komunidad. Unya dayon gusto po nako sa isayon or ipahibalo sa inyo kung unsa ang ilang kultura sa tribo. Kay daghan kitag mga pangutana or gusto masayran about ana. So dugtong ana, makauban nato ang inilang nga tao gid diri sa tribo, si Dato Kailingan. Dato, maayong adlaw dia kay. Maayong adlaw sab sir. Sobra sa gatos ang mga tao na dinay pero ang atong na-accommodate karon aning malay nato nga nag-reflex gyud sa kaniang kuan sa IP nga ginatawag namo IP Village. So isa ka gatos ka house na nga balay ug usa sa nakagatos ka pamilya ang nakabenepisyo ni ana sa pagkakaroon. So sa ato pa Dato, kinintanan nga mga tao diri kay ang tribo na amang gitay ka ugalingon nga murag balaod, dili ba lisod nga inani kadaghan ang imong gidumala Dato? Dili gid siguro para sa amo kung usa ka tribo dili siya lisod tungod kay ang tribo sukat pa kanya atong hawak pagani balaod sa Pilipinas. Aduna na may kagulingong balaod ang tribo nga ginatawag siyang kagulingong pagpadagan siyang panggobyerno. So sayon lang kayo siya sundon labi na kung ang mga tao nagkinabuhi pa sa kultura nato sa Higaunon. Kaya ang mga tribo kung di ko masayop, grabe mo sunod man gid sila. Unlike sa amo mga silingan, di may kabadlong sa mga silingan. Pero dire mo na nakapungutan na ko ni Dato kay dili basta-basta ang pagdumala sa inyong ani kadaghan nga pamilya. Ang tribo nga Higaunon sumala sa kasaysayan sa among mga katigulangan nga napasa sa amo. Gikan gid mi sa higad, gikan mi sa mga bukana, sa baybay sa kadagatan. Pero nahitabo nga pag-abot sa mga langyaw nga mga tawo nga dili pareha sa amo kaming tribo nga doon na mi kaugalingong kultura nga lahi sa ilaha unya mura kung imong tan-awon dili nila na-adapt ang among kultura unya kami sa dili pa mi gusto kaayo sa una nga ma-adapt namo ang lain nga kultura. Muna nga ang tawag sa Higaunon sa amo sa una dili mi Higaunon kung asa mi nakapuyo sa mga dagko nga river. Ang tawag sa amo muna kung magsampol tag Taguluan, dako nga river o magsampol tag Kabulig o magsampol ta sa Balatukan River. So ang pangalan namo is Kabulignon kung dito mi sa Kabulig, kung Balingasag Balatukanon. Kung sa Taguluan, Taguluanon. Pero pag abot sa mga nagdaghan na ang tao, nagikan mi sa higad, so nagpasaka mi sa bukid, ginatawag sa binukid nga pinulungan nga nagpagaon. So nakumbine ang pangalan nga gikan sa higad ug nagpagaon. So munang nanganlan mi og usa ka Higaunon. So Higaunon ang tawag sa amuha. So ang Higaunon naa say lahi nga pinulungan ug ginistoryahan sa uban nga mga tao nga naagi mi kaugalingon nga lingwahe. Nga munang ma-identify mi nga usa mi ka Higaunon ug naasad mi kultura, nagtuog gyapon mi sa Ginoo nga mao ang magbabaya. Pero naa mi mga kultura nga lahi sa uban nga kultura nga ginasunod.